Kunto? Anong naaka diri? Inu-inom ko dyan. Kidunog sa liars na cake. Hindi ka mukhang dragon. Kaya pag piniling dato, Daniela. Awan buhat. Romina. Lepyo ini, Romina. Bagay sa tani mo kay hugawan pitang dako. Kapoy na ko nimo. Kay ikaon itong dako. Kaya ako ang papa. Imong ginigabiga. Kay lamay mako, ikaw mo kay lamay. Oh, lamay ka. Kay harbat kay kang dako. Hilang! Sa papa ko! Patawag ti ka sa guard. Patawag dira kay wako na hadlo. Hunong na Romina kasi sakit na kaya. Sakit ako na. Pahawad na! Pahawad sa aking agaanan. Ugaw ako si Nina. Ugaw naman sa Nina daan. Sige, sabyagan kita, Diyos! Baho kay kagtaya. Asa na? Oy, bidang, biday, ano mo dira? Ay, nagdula alam na shooting ba? Di ba, Piday? Mga buang man yung mga bayhan na.